kanang tig pagkaroning nun, hipokrito na sa English, nagikan na sa pinulungang Griego, nga angkot pasabot, false actors. Kanang dili tinuod nga manunula, mabitaw actors kay ni act out sila, simpleng dili na maoy ilahang personalidad. So kanang hypocrisy, kanang naay disconnect, kanang ang akong gisulti kung kaha ang ako ang external manifestation nga behavior nako, wala nako sulod nun nga kinabuhi kung kinsa gayon ako. Kada bitaw nagbabalat kayo sa di patamulingi sa tuang mga silingan kung kinsa nang hipokrita din tanaw sa ta sa kaugalingon, kay posible yun na sa daghan nga higayon mahulog ta ni ining gihingidlan din sa Ebanghelyo nga tigpaka aron ingnon. Kay ang atong tawahanon nga panginahanglan, gusto ba yata nga kanang dawaton tanong, gusto ta nga ang mga tao mudayeg nato, murag diha ta makakuha og kusog, diha ta makakuha og self-respect, diha ta makakuha og self-worth, nga usahay iplantada nato nga maayo ang ato ang kinabuhi. Apan kung maginusara na ta o kaha naata sa ato ang mga kaparintihan lamang, mugawas ang tinuod nato nga pagkakita. Kanang unsay naatay gitawag nga dual personality, split level personality. Lahi ang i-project, lahi ang tinuod gayon nga pagkakita. Posibleng mahitabo na sa ato Kunya mo ni ang gibatiko sa ato ang Ginoo dinhi sa Ebanghelyo. Kay kanang mga externalities, bantayan nato kay kita sa simbahan daghan kaya kata niini mga ginagmay kaayo nga mga rules, mga external. Nya kay ko nato baw natoy pinaka uyukan sa balaod. Kunya kining mga balauran ituyo ni aron nga katabangan ang ato ang internal disposition nga maduol sa Dios. Mao nay katuyuan. Mao nay katuyuan sa mapananglitan kita dinhi manimbata nindot og pisti angayan langkod nga mamisti ta og tarong kay nga tubag man ta sa Ginoo ato man giselebrar ang iyang sakramento. Pwede tang mukupot og rosaryo mag-ampo ta, mukupot tang nobina. Kani mga maayong mga butang wala ko niingon nga dautan ni sila makatabang ni, pero dapat naan ni sila tabangan. Unsa may lahang tabangan niini ang atoa laging internal disposition. Ang problema kung pananglitan ang katong mga external manifestations, dili na makatabang sa kong internal. Mao na nga na i-disconnect o mahimo tang hipokrito. Hypocrisy. Sa ato kasaysayan sa simbahan, usay katong mga karaan pa karon kay gibag-o naman ang atong liturhiya humanlang sa Vaticano II. Ang Vaticano II nahitabo sukan ni atong 1962 wa pa ko natawo. Unya na human 1965. Na siguro pipila sa inyo dinhi nga naabtan pa ninyo tong pari magtalikod magmisa. Kung linatin ang altar dito ba, pitpit pa na dito. Kaya ato man na siya mag-atubang. Unya, dili kayo dialogical,
O na ubang mga tao, wa sila laing buhaton, magpaabot sa pari kanon sa mahuman, magdugina sila gilaha, magrosaryo sila gilaha. Kadto nga mga panahon sa tuang liturhiya, perti naghana kay ditong mga ginagmay o detalye kay nga butang. Nainumdum ko, wa inoon pa ko nakaagi nini, ha? Pero mingon sila nga pare kaniadto kung mubulit sila o pan ang Eucharistia, gunitan niya niining kaniyang mga tudlo. Kunya makagunit na gani niya mga tudlo, di na niya igunit og lain. Mao na kumugunit siya chalice, anao na lang niya ng chalice. Kay di na niya igunit og lain. Ikunana ka mga ginagmay nga detalye, ha? Detalye kayo. Di ultimo gani pagingon sa pari, Dominus Vobiscum, ang Ginoo manaa kaninyo. Ana lang. Dili mo lampas sa abaga. Measured na sa rubrics. Karon, awa na'y sukod, magkana. Awa na may sukod. Pero niabot ta sa punto, ha? Bisan sa ato ang liturhiya, ni ultimo ng detalye kayo nga mga butang na hasulat. Yausay, nahimo tang legalistic kayo sa ato ang pagsimba, nga napuno na tang mga external trappings. Unya, dili baya automatic, abi daw kay religious ta. Naanatay ka ng spirituality, interiority sa espiritu. Usahay mo na bantayan nato kay kanang mga external trappings kay nato mo na makapareligious na nato. Sa laing bahin sa kasulatan, gibatikos po na sa Ginoo. Ingon siya, kamo, kapintal-pintal mo sa inyohang mga lubnganan, di marble pa na, tiles pa na, gipinturahan pa na, nindot. Pero sa may nasulod, mga bukog, baho, gitulak ta sa Ginoo sa pagpuyo sa ato ang pagtuo dinha mismo sa espiritu, kanang journey towards interiority, kanang concern na ta sa panginahanglan sa uban. Labi na magtanaw ni atong mga tao nga naglisod na kinahanglan tabangon. O kaha makikuli ka sa imuhang kaaway, mo ganin mingon ang atong Ginoo, kung naa kay plano muhalad sa imuhang halad sinunog, apan nakalingkat ka nga naa man ay kay kaaway, ibilin sa na imuhang halad, pakig-reconcile na itong imuhang kaaway, balik o ihalad o balik ng imuhang halad sa Dios. Kana interiority. Mabitaw na ang napulo kasugo, gihashasan pa yun na sa tuwang Ginoong Kristo, nga aron yun ato ang mapuyan sa tinuray. Kay bisan ganing kanang sugo nga ayaw pagpatay, dili lamang ang kanang pagpatay sa usang katao, dili lang di ay na nga makalapas na ta sa maong kasuguan. Ni ultimo di ay pagdaot sa dignidad sa usang katao sa iyahang dungog, nakalapas na ta ni anang maong kasuguan. Ingon na ka-radicalize ang maong pagtulunan. Bisa na gani kanang ayaw magpanapaw, dili lang sa aktwal nga nakapanapaw nga makasala ang tao, kay ni ultimo gani pagtan-aw kaniya
nga adunay malaway nga huna-huna, nakapanabaw na kita sa huna-huna. Gidala ta sa ato ang Ginoong Kristo sa pag-interpret niining mga butang, interiority. Kung nanginaon kita, nga katabangan kita, niining maong panaw, padulong kadto sa ato ang sulod nun nga kinabuhi. Kay naa dito nagpuyo ang Dios. Kung wadto kita sa atong kinahiladman, mabati nato kini kung sa panahon nga kita muduko, mamalandong, mag-reflect, mag-ampo, atong maistorya ang Dios nga naa sa atong kinahiladman. Mautoy tinuod nga pagsimba. Ang pag-istorya sa Dios nga naa sa ako ang sulod. Dili itong maglatagaw tagpangita o asa ang Dios. Gusto ta mag-pilgrimage kay gusto ta makabati, makasinati dito ang Dios. Gusto ta mo atong sa layong lugar aron masinati nato ang Dios. Pero dili nato siya masinati dito kung una sa tanan. Wala nato siya nasinati nga naa nagpuyo sa ato ang kasing-kasing. Okay na itong pangayon sa Ginoo nga katabangan, kabuligan kita, niining pagpadayon nato sa pagpuyo, sa tinuray gayon ng pagsimba o pagtuo. Palingong Manindu.